Ang damdam ug ang aw. Managsamang may nagkalain-laing kahulugan sa kinabuhi sa tao. Usahay makalipay, usahay makapag-uol, ug usahay makapasuko. Sutaa ang imong damgo ug ang aw kung unsay kahulugan niini. Alang sa imong kapalaran, uban ni si Tata Abad, ang anak ni kanhing Profesor Amading Abad. Nining tulumanon, Profesor Wami. Maayong adlaw mga higala kong mga Bisaya. Naana sad mi manghubad na sad mig damgo og awm. Okay, naana sad akong kuyog si Weng. Umingon ra ba ni siya, dili ra ba ni nako sa ingnon nga gwapa ko no siya. Uy, ayun anak kay kuan man ta. Damgo ra man atong hisugutan ani. Okay. Maayong adlaw sa tanan. Welcome back sa atong episode. Ikatulo nga episode nato. Yeah, So, katulo na ni. akong i-shout out day akong igagaw si Inday Eileen Laga Umbrosa, si Nang Lisa, si That's Lauren right. sa France so nakalimot kong shout out niya da atong second episode gikuanan ko gipaninglan ko. Paninglan dai ka Mm-mm. dai ha. Mm. Ang ako sang shout out si Marjorie. Okay? Marge, ikaw ha, sige lang kag pangkuan diha. Pamilo. Di namilo ni siya niya. Yang istorya nako namilo ko no siya niya. Wala siya kabantay ba nga daghan na siya gipilo di kay sige mo siya paminaw sa tong podcast. Nalingaw siguro ni siya ba. At least na positive ko ano, Oo. na positive outcome nga kitong di ganahan mamilo. Ala i-play ng inyong podcast, That's true. pamilo mo sa inyong panglimpyo. Instead nga magtapok ba nga magsigig ko andang Yeah. wait about na play your At least podcast. na ba nanay kalingawan ba ang mga Bisaya. Nya kani pod si Weng og mag-drive man no nya mag-play na ang podcast nya magtabi ko masuko ninyo siya ay sigsaba kay naminaw ko uy kalain na niya di na lang ko mahilom na lang mi minaw na lang mi sa podcast namo Oo. niya anang si Chong ug ang iyahang boss nga Mm. si Kayserin Wang. Okay, hi. Magsugod na ta sa atong mga panghubad sa damgo ug awm. Sugda na to sa bitin. Kaning mga damgo sa bitin, ngingig kini. Ngingigan ba? Ngingigan kay limang kag mapaakan. Mhm. Okay, asa dapit. Kaning magdamgo tag bitin no nya mapaakan gani sa tiil. Mhm. Labi na like sa may Bisaya ng uncle. Di mo siya nakiting. Kuan kanang angko Basta na dia basta uncle. diha dapita na part na sa Mm. tiil. Unya sa imuhang pulso. Mm. Basta ingon ana gani ang motraydor nimo anha na dapita sa trabaho. Mhm. Kung nag-eskwela pa ka sa eskwelahan. Mm. Okay? Muni kasagaran sa mga damgo nga istoryahan namo ni Sheila. Mm. Sheila Palomares. Mm. Unya makarelate siya. Ana po silang Sheila Quezon, Mhm. si Artsy. Makakuha na sila ka ng mga bitina ba? Mhm. So, magbantay ka sa mga motraydor nimo sa trabahoan. Mm. Yung moingon ka nga, kung ano, ko kay baw na kay murag close man kay mi. Mhm. Ana gani. Mm. Mo na diha. Mm-mm. Once nga pakit-on na gani ka sa kuan, Mhm. mulaylo na ka. Mm. Kung yung close gani ka, okay? Usahay dili makatuo ba no? Dili. Usahay dili makatuo ang tao kay Mm-mm. nganong nagdamgo man ko bitin gipa ako na sa akong kuan na may Yung ka nga maayo sa man trabaho kaayo nga akong- maayo oo. man kay sila. So remember, daghan kaayong Right. Trust me. mag-pretend lang nga Yep, magpamaayo-maayo unya na aday gustong di ba? Right. Katong imong Naka-experience ko si Sheila, ana. Mayroon na Mm-mm. ko na siya nako. Best, mo ko kay baw naabay mo ko. An kay murag close man mi. Oo. Mao pa But- to na first katong na siya Yeah. damgo nga gipa-interpret nga wala pa niya ma-confirm, di Wala. ba? Oo. Mm-mm. Pero wala sa siya magkuan ba kay close lagi sila. Mm-mm. But Ay, kana eventually, ingana, no? Kana bang at least nakadamgo siya.
nga Di kay nakadamgo matabunan naka-aware siya. manggod. Matabunan sa friendship ba? Kuno. The Oo. so-called friendship. Oo. Mura ginana ba? So, muna, magdamgo na gani ka na, magbutang na kag wall. Okay? Mayroong na gani nga kanang naay nagsunod-sunod nimo nga bitin, unya gusto jud kay ka paakon sa imong angko o sa imong tiil. So, ano na ka? Mulaylo na ka. Oo. Okay? Yeah. And then, ingon ko niya nga, nangutana ko niya kung kisa may nag-iring-iring nimo, na ba'y nag-ibid-ibid nimo. Oo. Yun siya nga, wa pa siya ma-confirm. Wa siya maingon siya nga naa. Yun ko nga, og naman gani nag-ibid-ibid nimo, tanawa og maayo kay minyo na yung mga kuan, na yung mga kakulian ba. It's either minyo or naay uyab. Okay? Kay hait man to, hait to mga kutsilyo yung gikuan, yung gigamit pa niya, napatay yun niya. Ni aligri kayo ni sa nag-start na siya istorya nga kanang na ako no'y nagibid-ibid niya. Wa siya musulti nga minyo. But he was really nice. Guy, wala man po siya magtuo kay Wala. kanang Maayo. makichat lang niya. Kasya lang. Nakuan yun siya. Kanang Nagdaon ta na siya na ba? Nakuha na siya murabag nagaan na iyahang kanang pagbati niya. And then naay pundok. That was Christmas party ba to? Oo, maragi nga Christmas party sila. Karon so didto siya kay kauban man niya sa trabaho. Ni karon kauban sila sa party, diyang asawa. Oo. Wa ko na siya magpaila nga minyo siya. Na diyang asawa. So dito niya nahibaw-an nga minyo ay ang laki. So ang laki sigilag sunod-sunod niya, nisunod po ng bae. Nisunod man ang asawa. Nagpaila nga, hi, this is Mrs. Bababa's wife. Yeah. Wow. Istorya siya Katong nga minyo pag-ingon nimo ay. ba? Katong first pag-ingon nimo paghubad nimo sa iyang damgo nga kaning tawahan na minyo ni wala pa pud to siya ka-confirm adto kay wala man siya kabalo, di ba? That's right. Oo. So diha na niya na my gosh, murag ingon siya nga kay baka pagbalik. paminaw ragod pagbalik na tinuod jud kay ang katong Nasakpan laki, niya. oo nga nagsigig sunod-sunod nako. So tama to nga napatay niya ang ihang ang bitin, di That's ba? right. Yeah. Oh, ang laki nga nagsigig sunod-sunod nako. Sus, ang So asawa ang diha. katong bitin mo to siya mo cheat sa iyang asawa. Siya ang iyang ang kutsilyo manggod mo na tong time ba nga na fall na siya. Gaan na iyang kuan gibati ba. Oo. May gani na stop. Oo. So which is good. Oo. So daghan kaayong mga kuan, Daghan kayong mga scenario mo lang so kung magdamgo mo og bitin magpadamog ka ng kuan inyong mga damgo, make sure nga inyong emphasize detalyado kay naapoy mag-ingon unsa man na proof nga magdamgog bitin na unsa man ang bitin. Kanang dili magod kompleto. Oo, dili kompleto. Di sad ta ka blame kay Usahay may makit-an, tinuod na dili sila ka di kay numdum. oo, di ka hinumdum ba nga mao oo. So naabitay nagdamgo bago lang kay mo man siya nga nagdamgo siya sa iyang damgo. uy, Nagdamgo siya. tag sa una ba? Nagdamgo once nga aligri kayo kay insa nagdamgo ko proof sa akong damgo. Ingon ko nga isay-say pa. Kay kuwang man ako pa'y nag-ingon niya. Kuwang pa man imong damgo. Ingon ko nga a dream in a dream has lots of details. Hanto this istorya na sa tiyan koan. Ako na lang i-share. Na koan. I don't know if she wants me to. But mo to ni share siya sa another detail. Na ba? Kay ako makuwangan jud ko. Wingon lang ka nga mao ni akong damgo proof ana yung ka nagdamgo ko sa akong damgo. Wingon jud ko nimo kuwang man ni. Ako pa'y makakita sa imong damgo. Mura bag usa ka sentence na ba? Ang imuhang gisulti nako ang nalang tunga-tunga. Maura kay murag para nimo maura importante. Which is not,
kay dili ka kakuha sa accurate nga kuan Mm-mm. kanang meaning. So, usahay pod uban pod nga damgo ato po nang gidiscuss sa atong English kanang podcast nga kanang maglupad ka, di ba? Mhm. Kumuna siya nga maglupad. So, akong kanang mga estudyante nga mo take og test, mo take Mhm. og That's right. mga ilabi mga dagkong in-class, mga dagkong exams. So, Mhm. mga board exams baron. Mhm. Oh, so kanang lupad kay ako naka-experience ko ana before Mhm. ko nag-take sa akong RN nga In-class. in-class nako. That's Oo. right. Nindot kay akong pamati ay kanang naglupad bitaw ka nga sa hayahay kaayo ang Mhm. akong gibati nga sa That's ako right. ang damgo. Mm. Oo. Kini So, sige lang sad ka problema. Ano ba ang iyang dili worry ba? ma-problem. It's just anxious. Murag kaan lang ka ba nga na take ka og exam kay Yun. syempre daghan man kay kag madunggan nga uy kay baka lisod ka ito nga na blah blah blah. That's right. Daghan kay madunggan ba unya usahay maminaw pug ka mo add up sa Oh, imuhang yeah. maka-feel pug ka sa anxiety. Yeah. Oo. So pero Kanang magdamgo mo kang mulupad, no? mhm. Kung ikaw lang naglupad, pasabot nga successful ka. Mm. Unsa imong gipaabot kanang itan mo take kag exam, mo adto kag interview. Aha. Pag-expect na lang nga makapasar ka, Mm. okay? Kung maglupad gani ka nga nakay pako, Mm. successful ka pero makinanglan kag tabang, Mm. di ba? Muna na akong Mm-mm. istorya ninyo. Mm-mm. And then naapoy naglupad ka no, naglupad ka, nagtan-aw ka sa ubos, yun ay mga tao. Mm. Ay mga tao naghangad nimo, ano ba? Pasabot man na. Pasabot ba nga sa imuhang success daghan ang ni look up nimo ba? Na-inspire sa imuhang story. Mm. So ikaw, I want you to be humble. Okay? Posible na nga damgo ni Manny Pacquiao. Yeah. Daghan kay successful kay siya, daghan kay yung mga tao nga That's nag-look up true. niya, no? Mm-mm. Mga So, ingana nga story ba na? So unya nagdamgo sad ka nga nagdaka para sa damgo ni Raj. Aha. Damgo siya nga naglupad siya, nya gada siya og Mga tao. Pero ang first yun niyang ingon ako, naglupad lang siya. Oo. Ako siyang ingnan ko nga unsa man naakay pa ko, unsa pa man istoryahe ko no ko, unsa pa Aha. imong nakita. Ingon niya siya nga, you know what, you're crazy. Aha, tinaw. Kaya kung wa pa kuno ko mangutana, di Mm-mm. kuno siya kahinumdom. Mm-mm. Kamo ba, di mo kakita unless mangutana ko. Mm-mm. Kay maigo man ako ang inyong damgo. Mm-mm. Unsa pay naa sa inyong damgo. Mm-mm. Mura bag ma-pull nako ba? Mm-mm. Once nga mo istorya na mo, Mm-mm. di lagi jud ko ka-explain kung unsaon eh. Mm-mm. Unsaon ako ko. Basta mao ra na ako nakita. Mm-mm. Okay? Mm-mm. So, ingon siya nga, unsa man ang magdamgo nga nilupad ko, nagdako og mga tao. Ah. Pasabot na sa imuhang success na akay gipang tabangan at the same time. Mm-mm. Okay? Na kay mga kanang O sana ka. Medyo may nagkuan ni Manning. That's right. Yeah. Usa na ko sa iyang gipang tabangan. Oo. Okay? So, maglupad ka nga naa kay pako, unya imuhang pako itom. Numdum ka sa akong Mm-mm. gingon nga kuan maglupad ka niya kung ang itom ay imuhang pako itom nagpasabot nga successful ka no in a way nga it's either na ay masakit no na ay masakit, it's either successful ka makuha na imuhang success after mamatay ning tawhana or before, or ang iyahang life ba, ang iyahang life no kaning tawhana nga namatay mo'y maka-inspire nimo. Maka-inspire nimo to do better, to do good. That's why successful ka. Okay? Even if kaning tawhana dugay na ni siyang namatay no. Oo. Unya ningon ka nga proof dugay naman tong akong grandpa. Dugay na tong namatay pero siya akong inspiration. Mauna mo nang naabot ka ani nga point nga success because imong gitan-aw ang imong grandpa. Moingon jud ko nimo kinsa man tong tawhana nga nasakit or namatay na, naagya po nimo permi. So makakita jud ka ana.
And another dream nga ang imuhang pako plastic. Numdum ka? Yeah. So kung magdamgo ka nga imong pako plastic, nagpasabot nga ikaw mas successful ka pero magkinahanglan ka og tabang sa tao nga why gusto nimo. Tinuod ka. Why gusto nimo. Amo na imong giingon katong posible barong Mga tiya, mga Oo. tiyo baron Nga, ana niya. nangayo napugos kag- lang. Napugos lang. Napugos parang nagpa-eskwela lang nimo Oo. kay Kay Oo. unsa niya masultis ubang tao. oo. Ana ba? Kana bang why sila laing choice But to help. but Oo. to help. Oo. Okay? Pasagdi na lang gud ako basta gud utabang. Oo. Oo. Naragod na nimo gud kung Mm-mm. unsaon nimo pag-deal ba. Mm-mm. Kay moingon ka nga prof ani tabang nako ganahan man kay ko ganahan man Oo. kay siya nako. Ayaw kumpiyansa. Kay ang kanang tao nga posible Mm-mm. nagtabang nimo mo di ganahan nimo. That's right. Wow. Unya, nasa'y tendency no nga kaning tawhanan ni tabang nimo at the end nga successful na ka na ay pangayoon. Okay? Na return. Na ay in return. So, muna magbantay pug ka. So, ug naman ganimo tabang nimo sa buto na lang tanidaan be. Or Kung ginana ba? nakay baw ka nga nakay damgo ingana. Oo, kung na kay Oo. damgo lagi Oo. ginana. So, Mm-mm. panalitan plastic da niya si tiyo ni tabang na bato na ko pa eskwela. Mm-mm. Ako na lang to siyang ingnon nga tiyo. Kuan na gani mo graduate na gani ko. Sagdi lang ana ba? Ura ba kana bang sabot na lang tadaan? Unya kanang bisan pag kana bang panalitan no ikaw kanang gusto kay ka mo graduate ka pero kuwang ka sa kwarta ba? Ni karon ang imong tiyo kwartahan Mm-mm. pero gusto mo kay ka mo graduate. Bahalag di ka ganahan mo duo lang jud ka. That's fine. Go Mhm. ahead. Okay. Ana ba? Total ug mas successful na ka, pwede man nimo siyang bayaran. Mm-mm. Bayaran nimo og utang kabubuton, Mm-mm. ana ba or imo siyang ilisan, imo siyang bayaran sa imong giutang. Mm-mm. Basta at least mas successful ka. Mm-mm. But you have to be humble though. Yeah. Okay? Mm-mm. So, unsa pa man? Sa katong sapatos, ako tong Mm. i-share. Sige, Ha, share na imong Katong sapatos. katong di man ka gusto maghisgot tag tae nga Uy. damgo. Kay taga ba itong nangutanan ako na tae. Sapatos sunod na lang. Adi, pwede gyapon hugaw sa tao na lang. Ikaw sa tao. Ayun na lang kay murag buak kung kinang TAE good. I mean, Di ba? mga naanad na magutagot kay mga nurse magutagot. I know, pero kibaw na ka. What Ah, kibaw na sige, inangaon baron. dili. May lag ng milo sila ragkuan, Oo. nangaon baron May so murag doon si- sila. Marjorie nga namilo og kuan. Di ba? So kung magdamgo gani tag hugaw sa tao, Mm-mm. mangutana ko nimo asa nimo nakit-an, Mm-mm. imo bang gigunitan, Mm-mm. nabas sa sawg. Katong akong damgo ba? Mm. Katong hinumdum ka ba nga nagdamgo ko nga nikaon ko og tae sa murag na bata. Unya yellow. Yeah. Hinumdum ka? Mm. Unya Hugaw sa bata lagi kani siya. Hugaw sa bata unya yellow nakakuha ka na bitong baby pa. Mm. Una gikaon do na ko na wa man ko kakuha wala Mangutana ko nimo baho ba? Oo, wala jud siya. Nya, Lisod sa mo ba na- mong gingon nimo? Nakalimot na ako balik ako hubad pe. Di wala na ako nag-share sa English kay lisod mo kay ni kanta Kanang kuan. magsunggot tag sige in English. Ang Ay sa kanang may gana. magdamgo na gani kag hugaw sa bata. Unya ang consistency niya dili basa. Oo. Okay? So naa kay unexpected nga kwarta, Mm. although daghan masuya nimo, Mm. okay, kay yellow man. Mm. Noon normal man na sa bata ang hugaw nga yellow, pero i-consider dyan na nimo nga nay masina. Okay, unexpected na nimo nga kwarta, Mm-mm. ana ba? So, makikina kay kaon pagod. Tinuod siya. Bita tinuod to.
Una, kay baka ka nang, dugay ba itong nahitabo, di ba? Ako itong Yeah. damguha, it takes siguro mga 2 years. Mhm. Oo, at something ba nga na happen nga nakakuanta, Naka-refund. naka-refund. Naka-refund siya sa eskwelahan. Dili pa to mao, daghan na lagi na ko damgong tae, katong nagkuan ko. Sino Ay, siya ba? hugaw sa tao, sorry. Katong nag-microwave ko. Kay numdum ka, nag-microwave na po ko hugaw sa tao. Mm. Ay, alam good ka ko. Ang kaning hugaw sa tao, unya dayon, kanang mga sunog, ganing mga kayo ba? Kayo. Kinumdum ko ana, no? Katong gamay pa ko ba? Ano sa tweetam? Unsa man? Sa Katong microwave? Yeah, nag-microwave ko tae. Oh. Oh, sorry, hugaw sa tao. Mag-microwave gani kag hugaw sa tao, depende po na og ni buto di ay. Wala siya ni buto, ni gahi lang siya. Okay, ug mugahi man gani og pananglitan na kay negosyo, okay na siya nga negosyo kay mo lambo na. Pero kung mag-microwave gani ka, unya dayon mabasa, mahilis. Wala ni bagtok siya. Mo gani. Mura bag ka nang nagkuan ka og insurance. Life insurance. So that's a good decision. So pasabot og panalitan nagkuan kag insurance ni Tanya. Okay, minaw ra ba to sa Tanya? Di lang to kasabot ni Bisaya. Tagala man. Pwede to na to mabaligya. So kung nagkuan ka og bako lang ba insurance, life insurance, so that's a good investment kung i-confirm sa imong damgo nga nag-microwave ka. So which is good. Okay? Kung panalitan magdamgo ka nga kanang sige sa tong nagdamgo atong sang adlaw ha, atong amiga ni Venus nga nagdamgo siya nga iya ko nung gi-flash ko no ang hugaw sa tao. Oo. Ako singingnan ko kanus amo na nimo gidamgo sa murag sa dugay na kunoy ko. Kana ganing mag-flash gani kag hugaw sa tao, nagpasabot nga magbantay ka sa imong lawas. Kay naay tendency nga masakit ka ug makagasto ka ug ma-flash ang imong kwarta. There you go. Basta kasilyas gani imong tan-awon kung hugaw ba limpyo basa. Tinuod. Okay? Mo dyan na inyong bantayan. Kung pananglitan gahi kayo igawas ba? Oo. Tubol. Uy. Ano lang good kay so ang Bisaya mo bitong ganahan tag Bisaya kay maka-express tag taman nga say mga Kung pananglitan sige jud kag utong ba? Di jud mo gawas. Nagpasabot nga katong mga nagngutang nimo dugay pa kayong bayad. Tinuod yun na. Ay lang pag-expect 2,000 Tinuod yun na. Masood na lang ang New Year na lang. 2019. Dili pa kabayad. Magsige lang kag Sige nga po kag utong. So ayaw pag-expect nga kanang ay na lang Mangyara. stress imuhang self gani kay magsigkag paningil. Pananako gusto unta ko maningil, ikaw di ka gusto. Kay mas stress lang ko. So unya na lang. Pero paninglon gyapon. Pero kanang magsikag kanang utong sa damgo. Okay, ayaw pag-expect, ayaw pangugat. Okay, ay na lang yun pag-expect nga kuan mubayad na diha dayon. Okay. So mao na kung gahi. Di Or kung wa jud mo kung gawas. wa jud mo gawas. Pero kung mo gawas gani nya gahi, pasabot nga naman koy kuan gud nga sweldo baron. 13th month pay, kung naa pa man gani na exist pa ng 13th month. So mga sa kwarta na nimo. Okay? Kung ang hugaw basa. So ayaw pagsugal. Okay, mapildi jud ka. Unya kanang ug mumadjong ka. Ay na lang pagmadjong. Ay na lang. Palabya lang sa pila ka adlaw nga magdamgo na po. Magdamgo na po kag medyo gahi-gahi. Tinuod bitaw kaning hugaw sa tao, no? Kanang kuan na siya kung unsay consistency. Gahi ba kanang basa ba, inana ba
naglain ba imong tiyan, Oh. ana gani. Maglain gani imong tiyan niya, imong feeling nga kanang What if kalibanga ka ba, diarrhea. Oo. What if kung kini akong kuan pa kanang kung hapakon ka og kuan hugaw sa tao Depende kung asa ka maigo. og maigo ka sa naong. Dali kini siya makakita og kanang senaryo Senaryo. nako ba. Tinuod lang ba? What if kung naay mo instead nga sagpaon ka Oh, kuan tinuod man na kay. sagpaon ka kuan hugaw sa Oo. tao. Kung sagpaon gani kag hugaw sa tao og mo plak, Unsa man mo splash? dili ka na bang mupilit jud ba? Oh. Mupilit jud nga murag dili siya inon basa pero kakuan ka na kana bang Ma-imagine lang na kung dako nga tubol nga mo ana jud bas. dili Naong na may ba? uban nga mupilit. Oh, okay. Mupilit dili basta ang imong feeling ba nga dili siya basa. Mm-mm. Sakto ra siya Mm. unya imong tanaw ng color. Mm. Okay? Kung mayon gani kag itom, Mm. pasabot ana nga you know what, mag-away mo tungkol sa kwarta. Oh. Magkaaway mo unya, magguba ang inyong friendship. Mm. Okay? So, may padi na lang dili na lang i-involve ba ang kwarta sa inyong friendship ba? Oh, panag-amigo. Oo. Mm-mm. Unya, naapot, mangutana sa kunin mo, kinsa may nasakit sa inyong pamilya, mayroon kang naa, o Mm-mm. naa man gani, kaning nasakit no, kung mamatay ni siya, na ay bahinon, Mm. pero daghan masuko, Mm. kay ikaw may palabihon, Oh. kay ikaw may gisagpa. Uy. So, anha mo kuan ba og panalitan wala pa gani no ang mga Mm-mm. tao nga kanang usas mga bahinan Mm-mm. murag nanay man kasuko ba. Oh. Kibaw ko si Weng man jud ko ano nani ba, si Weng man jud pilion ani, Oh. ana ba. Aman oh. So mo sa na imong bantayan Mm-mm. kung magdamgo gani ka nga nagkanabang feeling nimo diarrhea ba. Mm. Okay, pero wa ka kakita. Mm-mm. Pero sakit din jud kayo magdaguok na imong tiyan. Oh, na-feel ni mo nga kanang Oo. padung. Oh. So pasabot nga kanang ikaw ba kanang isud ka og kanang situation nga Mm. kuan ka makasa ka Mm. like anomalya Oh. nana ba kung wa pa ka Na-involves kasud money. Ah. kung wa pa gani ka kasud maayo Mm. pero nakasud na gani ka kinahanglan jud kag tabang Mm. What if kung makakita ka sa imong tao kaugalingon nga kanang hugaw kalibangon na jud ka ika pa. Mm. Nagdagan-dagan ka kinangita ka restroom. naapod na siya yung meaning pero ang pangutana kung asa ka dapita Aha. okay asa man ka dapita eskwelahan trabahoan nimo ana syempre mangutana gyud ko Mm-mm. unya sa imuhang kuan sa imuhang pagdagan nakaabot ka nana ba What if kung wa ka kaabot? na mo na siya pasabot nga kinanglan maningkamot kag maayo kay di ka kaabot sa kota Uy. basta feeling gani nimo nga kalibangon ka Aha. okay nya wa ka kaabot sa imuhang destination ba Mm. so magbantay ka Aha. kung na kay kota maningkamot jud ka makakota ka. Mm. Okay, naa kay certain ba nga kanang si tawagan na nga ng imong i-comply ba? Mm. Mm-mm. Imong i-comply. So, you have to do more. Mhm. Yung ka, sus, kuan kay ko prove kanang sus, So what trabaho if dili, trabaho what diha. if kung pag kuan nimo nagdagan ka unya na kuan na feel nimo gigawas na ang tae? Oh, sorry, hugaw di ay. Kinang ayaw i-mention ng kuan. Oh, Sus, sorry. napatos daddy ay, mingon na tos daddy. Ayaw lagi ana. Musuko naman Nga naman. Sus kanisa no, bagong tuig graba ni magsighisgot. Pinindot mo bitaw na sa damgo. Kwarta gud na. Oh, kwarta gyud no na. Ah, Okay, nay nangutana nako ba, prof unsa nang magdamgo kag numero? Okay? Numero palitan no, mao ba na akong paliton sa loto? Inana ba ko? Ako sige nan ko. Depende man gud kay kita tanan mag-wish mo gud ta makadaog tag loto. Okay? Pero kung mukalit lang kag kanang damgo og numero nga wa ka kibaw kanang dili sa loto ba? Oo. Nya out of nowhere na ay number nga mogawas imong damgo nya ikaw naka sa elevator padung ka sa taas palitan na ang imong numero.
Okay? So mo na nindot kasi Yes. posible nga ko ana. Nakasuway naman ko ana. Oh. Yeah, nakasuway na ko ana niya. Oo. Kanang So kakita unsa jud ko. to? Magdamgo kag number. Mhm. Unya Pag naka sa number, elevator nga yeah, misakay ka padungkag padungkag. saka, Oo. palitan na nga number. Mm. Pero padungkay ka sa ubos, ay na lang. Ang Klaro na usiki kayo mo, na. 5. Tinuod. So, Oo. ayaw pagkuan na. Mayon ka nga, prof, nagdambok kog number mo niya. Wala man kay gibuhat. Di jud ko mo ingon nimo nga palitan kuan na nga loto. Di po ko mo advice. Mingon ko nimo nga naara nimo. Okay? Ikaw kay ako nakasuway magug ko naka kuan ko og number ba niya. Oo. Dito ko sa elevator niya. Ang Oo. elevator kana ganing elevator nga maklaro ang gawas. Oo. Glass ba? Yeah. Nagtanaw mo ko papel. Tanaw ko papel ato niya. Padung ko sa taas, ano niya, nagtrabaho na ko sa Cebu Daily News ato. So, ako gipalit. Nagadaog ko. Bulan si mami. Wala mas daddy ato. So, ingon ana na siya. So, pero di ko mo advise o kanang mo Na usap pud akong na-meet ba nga kanang akong friend ingon siya nga dili jud kuno siya tigpalit og loto. Pero one time nagdamgo siya nga naa siya number. Ang last number na lang kuno pag nga ihatag unta gipukaw siya si Hambana. Yes, So kuan lang niya ay yun siya nga so Niya ay napalit. ha? Niya gipalit. Wala, nakalimtan man niya tanan nga kanang kuan. Last na lang jud kuno nga number. Oo. Kaning ubang mga tao ba moingon nga wa man jud koy damgo. Kana imposible jud kay na ang tanang tao magdamgo. Kung di gani ka kahinomdom, it's either Kapoy ka. naiking ka, Oo. kapoy ka, unya kanang di na lang ka mutuupod sa imong damgo kay naka before ka natug. Nakita kag zombie no. Tanaw kag zombie nya pagkatug nimo nagdamgo kag zombie. Dili na nimo i-consider nga damgo. Oo. Di ba maingon ka nga, tinuod maingon ka nga ang damgo tanan dili na ay meaning like for example natug ka nga na ay O na- wala meaning. oo labi gubat imuhang damgo nya apil na sa imuhang pagkatug di ba wala pero naapoy giingon nila nga damgo diretso moingon na ka di ba That's nga right. ug unsay exact nga nakita nimo mo na mahitabo. Yeah. Oo. Nabaya to'y nagpahubad nimo nga niyon siya nga nakakita siya nga the same accident, the same sa The same gift. oo nga kuan na nagdamgo siya a night before Ako siya Oo. hingdan ko gamitan na ang imuhang gift. Oo, kasi it's Makakita another man gift. ka, Oo. Makakita ka sa imong kanang damgo nga diretso ba? Oo. Okay? So, napoy nagdamgo no nga kanang ang indamgo ba kanang wa siya kahibaw nga aksidente ba to sa iyahang dream or nagpundok lang ng mga sakyanan. Ang iyang damgo kanang ang mga sakyanan naglinya. Oh. Ang iyang feeling na disgrasya. Pero Mm. wala good. Aha. Pero ang iyang feeling disgrasya gito, Oo. disgrasya gito. Oo. Pero ang iyahang passenger ningon nga wala. Dili to siya kanang aksidente. Oo. Naglinya lang. Oo. Nya ingon ko nga kapila naman nimo gidamgo ingon siya nga kausap pa man proof ko nga wata og another day. Aha. Okay? Nya kanang balik nako kung nagdamgo pa kag gihapon. The next day nagdamgo siya, wala na yung mga sakyanan. Wala na yung maksanan, pero pag agi ko no niya, ningon to iyahang passenger, ningon nga, diha ba yung aksidente? Pero wala siya nakitaan. But the same spot. Nga ako singingnan ko nga, kung sa man nga spot, sige kag agi diha. So, asam gito yung gingon. Basta sa Cebu, ingon siya nga, wa man ko ilang agianan, prof, diha raman. Ako singingnan, ko kay, karon the third day, kanang lahia ang imuhang kuan, lahia imuhang ruta. Kay kaduha naman pero lahi ang senaryo, Oo. pero The the same same spot. Oo. Mutoy ko singinan ko lahia imuhang ruta, bahalag mutuyok ka. Oo. Iya jud ang gibuhat, wa gyud siya moadto. Oo. The next day iyang naibaw-an nga sa news nga naay kanang aksidente didto.
Wow. So, Mhm. na ay mga damgo ba nga confusing jud kay natong Mm-mm. damgo gud. Mm-mm. Mga karon nga kay bawo na mo nga naata, Mm-mm. naata mo hubad, makinomdom na gyud mo. Oo. So, kamo ayaw mo pagduha kay Tinuod jud. Hinumdum ka, nagdamgo ko kanang ato ba nang sa ako lang ba in my personal sa akong prayer niya na ko nga di ko gusto nga mo naapa ko there's another kanang Lent or and then another celebration ba Christmas or Lent season. I think that was Lent season nga nag-anak ko that time or another Christmas, another celebrations ba nga musimba bitaw ko nga I have to mag-worry pa kung anything. Mo lang na akong kuan ko, Lord, I don't want kay mura sa ba mo na imong tamgo. dili sa akong prayer na. That was my personal imo lang. prayer. Nga ko Okay. nga Lord, di ko gusto ko nga akong ihatag tanan akong faith ba. Oo, di ba niya sila nga faith can move the mountain. Yeah. No, dili ko gusto nga mag-worry ko anything. Not in any, dili ko gusto mag-worry kwarta, dili ko mag-worry about sa work na ko, dili ko gusto mag-worry anything. Oo, kay para nako ako nang kay ba kung naa siya, gi-give up na nako niya. Ana ba? Anang pagkagabi naglupad ko. Akong damgo nindot kay akong feeling nga naglupad ko nindot so kay ka na bitaw mo feel kagaan nga nindot kaayo ang murag na release bitaw yung imuhang nga wa kay gida bitaw nga kabugat sa imong lawas unya katong akong giingon nimo ba nga nakoy gihuyop nga kanang puti bitaw nga kuan nga inighuyop nimo unsa na siya Dandelion. oo nga inighuyop nimo kanang mulupad bitaw siya mo Murag cotton. oo murag cotton na siya nga gamay oo kay bag-on sana pero maotoy akong gikubtan oo nga nilupad ko unya pag akong gihuyop to nga akong ni-release ka sa imong wish. Mo to'y tubag sa imong mga pag-ampo nga mo release ka sa imong mga worries. So mao na ha, daghan kitag mga damgo nga atong isgutan unya kani mga i-consider ni natong mga pilot episodes niya tong 1, 2, 3, okay? So sa mga sunod-sunod na mo-entertain na taong mga callers. mo lagi na di ba gusto ta nga ang saon ikuan nila pa nila ni. it's in the process right now, okay? So keep on dreaming. Sige padayon, sige send mo sa inyong message. Busy ka ay ning kuan atong Sa sunod ato na lang ikuan inyong mga damgo. Aron mo makaibaw, daghan kaayong nagpahubad. oo, tinuod siya, daghan siya kaayo busy. busy. Hindi ko maato ba? Pero hinahinayon ako ang inyong mga damgo. Okay? Kaya syempre, makuan man ko, mo-engage man ko conversation ninyo para ma-satisfy mo sa meaning. Okay? So, tagsa-tagsaon ta mo. So, sa sunod na sad nga episode, ang inyong mga, so watch out sa inyong mga damgo, okay? Mangutana ko na ako yung mga questions ninyo, and then after that, tubagon na ako sa atong podcast. Okay? Okay. So, salamat kaayo sa pagpaminaw. Dahil hindi mong damgo. Ipadana daw ko na to. Yeah. Ako tong tubagon. Okay. Thank you sa pagpaminaw sa tanan. Si Ada, Lou, Bambi, and Mercy. Salamat kay ninyo Si Marjorie o si Jasmine nga naa sa Navy. Yes. Okay? Alright. Salamat. See you next time. See you next time. Bye. Bye-bye. Propiso Wami.